Pagpasalamat maayong adlaw kung unsa nga oras makita ang akong video. Mapasalamaton mo dako kung imo ning makita o usa kini ka short nga message nga importante kaayo nga sa dili pa ka mamatay, mapangandaman nimo ang imong kalag. Kay musugot kag sa dili kita dinhi sa kalibutan lumalabay kita guys. Musugot ag sarili lumalabay kita dinhi sa kalibutan. Di ta kaabot dinhi og usa ka gatos ka tuig. Mao nay tinuod nga kahimtang sa ato ang kinabuhi diri. Ug mao nga sa dili pa moabot ang maong kamatayon, ayaw hulatang magpabilin nga misteryo or magpabilin nga wa kay kahibalo sa mga butang behind ani nga kinabuhi, sa mga butang nga espirituhanon ino nato. Now dunay gisulti sa Biblia duha ka lugar nga gisgutan sa Biblia. Kung ang tao mamatay, kung wala siya nakabaton o pagsalig sa manluluwas nga mao si Kristo, ang iyang adtuan mautong gitawag og impierno. Sa Griego gitawag siyang Hades o sa Hebrew gitawag siyang Sheol. Kani nga lugar dili kini siya matahom, kay lugar kining puro kalayo ang naa dito. Mga tao nga moadto dito sa mao nga lugar, mautong mga tao nga sa buhi pa nagpasagad sa ilang mga kinabuhi ug wala nangita o pamaagi nga makabalo sa kamatuoran. Pero ning akong isulti kaninyo karon, usa ka lugar alang sa mga tao nga buhi pa nakapangandam sa iyahang kamatayon. Subot nakadaang bakto ni Kristo nga Ginoo ug manluluwas. Wa may laing manluluwas nga gisgutan sa Biblia guys, si Kristo raman. Mao nga si Kristo mo ay saligan, si Kristo mo ay tuohan, si Kristo mao higugmaon sa tibok nimong kinabuhi. Kay mao nay gitug-an sa Biblia nga ang tanan nga nahigugman ni Kristo ug misalig ni Kristo mao ra man gyud ang makato sa langit. Hisgutan nato ang langit unsa ka maatahom kini nga langit. Matud pa sa Biblia guys, sa Revelation 22 verse 1, and he showed me a pure river of water of life, clear as a crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. Wow! Ingon siya in the midst of the street of it, and on either side of the river was the tree of life, which bare 12 manner of fruits, and yielded here fruit every month, and the leaves of the tree were for the healing of the nation. Makita na to ang langit nga dunay matahom kay nga lugar. Matud pa dinhi nga like a crystal, no, gold, no. Gold ang kining lugar, no. Matud pa dinhi sa verse number 18 guys, nga sa Revelation 21 verse number 18, and the building of the whole of it was a jasper, and the city was a pure gold, like unto the clear grass. Paniduta guys. O mao ni ang lugar nga pag-adtuan, verse 21, and the 12 gates were a 12 pair, every similar gates was of the pair, and the street of the city was a pure gold, as it were transparent glass, no? Murag bildo. So muni guys ang pag-adtuan sa mga tao nga nakabaton og pagsalig ni Kristo. Mingon ko nimo guys, ayaw tuguti nga mamatay ka nga wala nimo naangkon ang kaluwasan ug pagkalaom sa imong kalag. Busa saligi si Kristo samtang may panahon pagsalig niya. Dawata siya para makaadto ka ning lugar nga giandam sa Ginoo sa mga taong nahigugma kaniya. Nahigugma na Jesus kung personal nga manluwas. Kining ubos alagad Pastor Ruben Iramis, manamil tumasad ganinyo nga
magtan-aw ug ang Dios magapanalangin kanato.